Matod sa atong tubag sa Salmo, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Naay nindot kayo dinhing mga pagtulunan. Kay kani manggong balay sa Ginoo, igadto nato ngadto, wala gyoy problema. Walay problema dito ba? Ganahan mo kinabuhi nga daghang problema? O ganahan mo kinabuhi nga daghang problema, dinhi mo puyo sa kalibutan. Diha mo puyo sa inyong balay, puwerteng problema diha. Di ba? Abisag dinhi sa parokya, daghan tag problema dinhi ay. Mao na nga ang resulta, mas stress ta, ang uban nagdepresyon, ang uban magsigilag kasuko tungod sa daghang problema. Pero didto sa balay sa Ginoo, wa nay problema. Nya, saman, ganahan mo didto? Nya ang gibutang dinhi, usa ka butang ang akong gipangita. Karon unsa may inyo yung number one nga gipangita? Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo o sa balay dinhi? Unsa man inyong gihuna-huna? Ang pagpaayo sa inyong balay o ang pagbiya sa balay? Ay, klaro lagi. Karon unsaon man ni nato pagsabot nga kining tanang butang sa kalibutan nga atong buhaton kinahanglan gyud nga mo tabang nato nga makasulod ta sa balay sa Ginoo. Maunay pasabot, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagsulod sa balay sa Ginoo. Pasabot, ang tanan gid natong buhaton, gagmay ug dagko, kinahanglan gyud nga para gyud makasud tag langit. Aron wa nay problema, anytime mamatay ta, mobiya ta ning kalibutana, siguro na gid tang para langit. Mao nay gibuhat sa mga santos sama ni Santa Catalina sa Siena or Saint Catherine of Siena. Sa iyang kabatan-on, nisugod na siya, mga siguro mga 3 years old or 4 years old, nisugod na siya pangandoy nga makapuyo og langit. Ug ang tanan gid niyang gibuhat para gyud pagsud og langit. Ang iyang pagpakig-istorya, ang iyang mga gibuhat, hasta sa iyang pagpanglaba, sa iyang pagpanglimpyo, tanan para gyud sa langit. Kamo ron, og maglungag mo dito sa inyo, para langit na o para pamahaw? Kasagaran ra ba nato maglungag para ra gyud pamahaw, para paniudto? O gahapon ang atong mga lumad dinhi nagpista. Unsa man tong pista ha? Para langit to o para lang makahikay? Para lang makadisko, para lang maka ana lipay-lipay. Og kutob ra ta diha, away kapuslanan. Karon na atay mga projects dinhi nga atong gipangandoy, muna maligya tag slots. Kada palit og slot para unsa man na, para lang mahuman atong project. Way kapuslanan na. Muna kada nato palit og slot, kada nato himo og project dinhi, para gina siya sa langit. Mao na siya. Kaning inyong pagsimba unsa man ni? Para lang maayo ang inyong panglawas, para matagaan og grasya, o para langit ni? Mao na ini kung mas misa di gyud mo manglibak. Din agyod mamakak, di ba? Uy, inig humanos misa maglinibak kay ana pa diya sa atubang nga simbahan. Narita ko usay masakpan ba nga mag-istorya. Kung unsa man niyang gistoryahan, libak, isa di pa diroy na lang may problema nga kanawa. Nako ka na, basta makapalangit. Mao na siya ay importante. Mao na si Jesus iyang gipakita ba nga ang tanan gid niyang gibuhat para gyud sa langit. Nya kay para mas langit ang Una gyud kaayong kinaiya nato nga sa tanan natong buhaton para gyud sa paghatag og kaayuhan sa isig katawo. Mao gyud na siya'y makapalangit nga ang atong gibuhat para sa kalipay, para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Mao na nga niingon siya diri ni Felipe, daghan man kay ni mga tawo, gutom naman kay ni sila. Asa man tag pagkaon nga ipakaon ani nila? Sus, reklamo dayon si Felipe, eh, kadaghan ani, asa gud ta, asa man tag kwarta? Ana dayon, mao man dayon na ang atong tawhanon nga kinaiya. Pero si Jesus, lahi kayo. Ang iyang gisulti, ingon siya, palingkura sila. Nga ang gamay niyang pagkaon, 5 ka pan o 2 ka isda, iyang gi bahin-bahin, iyang gipanghatag. Wa siya maghuna-huna nga kadaghan aning tao, unya kaning akong pan 5 ra ka buok ipanghatag pagyod. Wa. Unsa may gibuhat ni Hesus, diretso gid siya hatag, nagpasalamat sa amahan niya, hatag dayon. Unsa may nahitabo sa pan nga 5 ka buok? Nga mga 5,000 man tong tao, nakabusog sa 5,000 ka tawo, tagbaw gid sila kabusog, nasobrahan pa gyud og 12 ka bukag. Kani mao ni ang atong pamalandungan. Kay usahay ang atong yung hunahuna tigom. Ako gini tigom, muna koralon ang balay kay ako gini. Kaning yuta ako gini, kining pagkaon ako gini, kining kwarta ako gini. Mao gani nay atong attitude, di gyud mo daghan ang atong bahandi. Mag-anam gyud kaut-ot. Karon gud dinis Pilipinas ang ato gyung attitude bisan sa atong mga leaders kadaghanan gyud ako man gyud. Mao na ang ato mga leaders kadaghanan sa atong nasod gikan gyud sa nasyonal hangtod ngadto sa barangay. Unsa man gyud kasagaran ang mga leaders mao dayoy moarang-arang ang kahimtang. Oh. Abisag dinhi simbahan, tan-awag kinsay dayoy moarang-arang. Leader, pari, bispo, ana, amo arang-arang yung kahimtang, apil na ning nagwali. Nga naman. Kay ako lagi, ako ni, ako gini ya, ikaw may leader, naa man nimo tanan di, ako gini. O na mo asinso gyud ka, ang imong katong mga kauban, bahala na mo diha. Mo na itong attitude, pero si Kristo lahi. Gipakita niya unsay kinaiya nga makapalangit. Ang usa di ay ka-leader motudlo og muhatag. Motudlo og muhatag. Paminawon man siyag sa dili, sige hatag. Kadto ganing iyang gipanghatagan, mga 5,000 man to katawo, daghan baya ato nga maoy niingon niya, ilansang siya sa cross. Nahibaw na biya si Kristo ana daan nga kining akong gipanghatagan, maorasad ni ang mopalansang nako sa cross. Pero hatag yun. Tana ako dinhi, hatag lang yun ko ninyo, bahalag makaingon ko kani mga tawhana, maorasad ni mounay niya nako glibak. Ningkamot lang sa kog hatag. Ay noon, wa tingi mo simba din niya malibakira, malibakiro. Natuog pa ron. Ako kamo sang nanimba din eh, kaila naman san mo nako, no? Bisag kamo mga online, kadang sigig tan-aw sa online, gabi bitaw, daghan kayo diri og hapon, daghan kayo nagpa-picture, kay nanganhisan sila, mga online parishioners. Nindota. Nya nindot kay paminawon ba, pader, picture ta pader. Asa man mi mopalit og slot. Nako sige picture sa dire. Eh. Sige man moghisgot anang slot eh, pero sa akong hunahuna ingon dai ko, na gyud palit gyud. Inigo man diri picture, ako tara dito ay opisina. Sus, pader mo gini among kalipayan ang pagpalit og slot nako, nindota sa dani nila. Ay kamo, alipay mo nga mopalit og slot o maguol. Nindota dai ninyo. Inighimo na nato niani mga igsoon, unsa may sunod mahitabo? Pulos kalipay ang atong bation. Malipayon ta sa tanang panahon. Ang atong unang pagbasa nagpakita nga sila si San Pedro gilatos na nabuhian man sila tungod sa istorya ni atong Gamaliel, pero gilatos gid sila, gipuspusag maayo ba dito sa prisuhan. Unsa may gibati nila pag humaglatos diya gibuhian dayon? Nagmahay. Oy, sus da gibutang diri ay gibuhian unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Mao na ni siya makapalangit kana bitang kanang malipay tang mag-antos, malipay tang mauwawan, malipay tang patyon tungod sa atong pagsunod ni Hesus. Mao na inyong kuan, mao na inyo rong pangandoy. Hoy. Mao na inyong pangandoy nga malipay mong mag-antos, mauwawan or mapatay tungod kay nagsunod sa ngalan ni Hesus? Mao dili. Ah. Klaro kay sa mga naong ninyo ay nakalitan mo. Ah, sige, testingi ko no. Kanang pagpakulor sa buhok, pagsunod na ni Hesus dili. Tubag. Dili. Suway ko no nga di na ka magpakulor sa imong buhok. Uwaw kayo. Uwaw ka istanan. Pero dawata nga mauwawan ka tungod kay nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Kanang pagkiskis og pagbadli sa kilay. Ang sama na, nagsunod ka ana ni Hesus sa iyang kinabuhi. Wa gyapon. Tistinging ayaw na nagbuhata, uwaw ka istanan. Kay naanad naman ang tawag, tan-aw nimo ana. Pero dawata ang kauwaw. Kanang pagtug-an nimo sa imong asawa nga nangabit ka, pagsunod na sa kinabuhi ni Hesus, pagsunod dili. Kusga. O kamo ba kang mga asawa ang pagtug-an ngadto sa inyong bana nga nakadit-dit mog laing laki? Hinabi aroy mga asawa nga nakahimo ana. Nya mutug-an mo sa inyong bana. Unsa man na? Nagsunod mo sa kinabuhi ni Hesus? Sunod wa. Sige, suway. Piti-piti ginastamparos ng naong nimo. Pakauwawan pa ka, biyaan pa ka, magantos gyud ka. Pero kadakong kalipay nga makaingon ta, Lord, salamat niining maong pag-antos tungod sa akong pagsunod sa imong kabubuton. Mao nay kinabuhi sa mga santos. Si San Vicente Ferrer nakadawat sa daan ng maong mga kauwawan pag-antos. Si Saint Catherine of Siena samot na turting daghanan niyang pag-antos. Sila si San Roque, mao ni ilang gidangatan. San Isidro Labrador, mga sikat na to mga santos dinhi. San Francisco de Assisi, labaw na gyud Pedro Calungsod og sila si San Lorenzo Ruiz. Pero ang ilang kasing-kasing nagdilaab sa kalipay hangtod gyud sila namatay. Mao ni ang pagpuyo sa gingharian sa Dios. Wap ata kaabot didto, malipayo na ta kaayo. Pero kanang wa magpuyo sa gingharian sa Dios, na bisan gani nagmusimba dahil lagkatuog. Igabot nga. Kami bitang mga pare, kabantay mo mo kon-celebrate mi og kanang misa, bisan ako, bantay ko ninyo i-celebrate, taas na gyud ang wali. Duka ngano man mga yawan-on. Dili oy gikapoy, sabi mo oy, kamo sa no, gatuo sa mong yawan kapoy ba kay daghang gibuhat ana, pero wa na magpasabot nga wa mi mahigugma sa pag-antos. Wa lang gyud kaantos ni dongoy. Di oy kanang di mo sunod sa Ginoo di na dukaon, masuko. Masuko kun imong sultihan unsay sakto, masuko. Mao na tinuod nga wa mo sunod sa Ginoo. Ang naas ilang kasing-kasing ang kasina kasuko. Muna tan-awan ni rong ato mga politicians, kanang dili ka maong masuko, mao nay butari. Kanang magsigkasuko. Ay lang na eh. Samot na kadaghang masukano na to din eh. Di ba? Nindog na ta.